Oh, nagalibre sakay. Kung kinsa mo sakay, isa lang. Pamintal. Ha? Ah, libre sakay, isa lang. Nag-vlog lang ko. Ilan na ya? Ha? Ilan na? Isa pila. Libre lang daw. Libre, libre. Tama ka. Asa ka muli? Italia. Tara, tara. Dili ka mag-itap yan. Makusilbi ako papa. Kiray. Sabi ako pita. Ito, binuang. Sunod ka na. Asa namin sa mental? Ako papa ya. Troy. Oh, parang ito ka. Naka-sticker, oh. Salamat. Shout out. Sa pangalan ni mo. Kina? Okay na yan. Okay. Asa sa mental ninyo ha? Ah, Petron? Katod ko bago diha lang sa kuano sa Turin, sa diha. Ilang oras ka nagulat diha? Gikan pa eskwela? Gikan pa eskwelahan? Karon bali katulo ka na ko nga pasahero. Oh. Ah, Turin tapos naman po ini sa ipasakay na ko sa tatay, dool raman pud to. Diha ara. Ano ba sudlunon pa inyong balay? Ha? Sudlunon pa inyong balay? Yatot na lang dito ka. Yatot na dito ka sa inyong balay. Okay ha? Ayaw kay wala ka nagduwa-duwa tuon sa buka. Malit na tapos. Ah, gantil. Ah. Ay ka lang ganyan ka dira kay dili kayo traffic no. Asa na to ka school? Ah, sa katong kanto ano? Grabe mga Petron no. Kaya ato ilugar kay ato lang ilugar. Diri ka sa kaning nay ano? You're welcome. Thank you ya. Dito na follow. Ipapalo na. Sige, pangalan ni mo? An po. Diri ka, okay, pero sige, pangalan ni mo? An po ya. An. Thank you. Be out. Salamat ya. Ingat, ingat. Wala ka, sakay na kayo. Hindi na sapatos silang balay mga nyor. So, mauli na buta mga nyor. Libreng sakay